Mas gipunan o gipanapdan pa sa Mandawi City Government ang mga bike lanes nga gipamuntar o gibutang sa kadalanan. Giawhag nila ang katawhan nga mutuman yun sa mga lagda sa trafiko ug likayan ang magbabag sa bike lanes. Ang report ni Nico Serino. Sa may Mantawi Drive naabtanamo kini mga personnel sa team engineering nga busy sa pagmarka sa kadalanan. Unang gisukod ang kalsada gikan sa tumoy sa daan alang sa gidakon sa bike lane. Dayon gipintalan ang kalsada. Temporaryo ra hinuon ang pintal nga gigamit kay naglaraw ang team mugamit og thermoplastic paint aron mas permanente ang marka. Agi pintalan sa dud ang atong mga loop na ron, mga nagsugod na ta sa WC no, padong Mantawi Drive, Iyo Perez. Mo lagi na gipadali ni sa atong mayor ni Mayor Jonas Cortez kani atong bike lane for the safety sa atong mga bikers. Nainstular na sab sa taga-team ang mga signages aron daling mailhan sa mga motorista ang bike lane. Tinguhan niini malibre kini gikan sa obstruction. Sama nining usa ka motor kaganiha sa Maydan SB Kabahog. Natikitan gyud sa team ang driver tungod sa pagparking sa bike lane. Ang violation niya sa citation, illegal parking. Giawhag sa team nga tumanon sa katawhan pagsiguro nga libre ang bike lane ug walay obstruction. Among ikuan, ang illegal parking ka ba? Bili pa mo manato pa na siya ito. Okay, illegal parking sa diyan. Kung nananda kayo kung di nagagawa, ihapal sa Amulabaw, unang mo issue kita na i-distrigger traffic lane kita siya sa bike lane. Kanang one way, mupalo jud sila sa traffic roll. Di sila mo counter kay for the safety sa mga bikers o sa mga nagmotor o mga sakyanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.